Kumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga ang 75 ka mga pulis o security group personnel nga nakadestino alang sa iyang proteksyon ang gipangrelibuhan. Apan bisan pa man ini, gisaad sa Vice Presidente nga magpadayon gyapon ang iyang serbisyo o dili kini makaapektar sa iyang trabaho. Samtang gitataw ni Philippine National Police PNP Chief Police General Romel Marbel nga ang pagkuha og security detail ngadto kag Vice President Sara Duterte walay sagol politika, wa kunoy bulok politika. Gayong gikuhaan nila ang security sa Vice Presidente tungod kay nagkuwang og pulis ang NCR. So nagkuwang kuno og pulis ang NCR, mao nang gikuhaan og pulis escort si Vice President Sara Duterte. Nagkuwang man tag pulis sa NCR di ato sang kuhaan aga police escort ni President Bongbong Marcos. Hagbay naman nagkuwang og pulis ang NCR nganong karon pa man nagkuwaan og police escort si Vice President Sara Duterte. Makapaduda man kayo. Pero kung ikaw ang pasultion, motuo kaani nga rason nga tungod kay nagkuwang og pulis ang NCR, hinungdan nga gikuhaan og 75 ka mga pulis si Sara Duterte nga mauuntay mo bantay sa iyang seguridad. Dili kaha nga may kalabutan kini sa gisulti ni Sara Duterte nga matod pa niya sa nakalabay nga mga semana iyang gideklarar ang iyang kaugalingon nga designated survivor. Matod pa ni Vice President Sara Duterte, I declare myself designated survivor. O yan nakapaalarma ni sa kampo ni Presidente Bongbong Marcos ang maong pulong nga gibuhian ni Sara Duterte mga kabombo. Dili ba mao ni ang rason kung anong gikuhaan siya og police escort mga kabombo o basin og may kalabutan kini sa video nga nigawas niya tong adlaw nga Lunes. Video nga nagpakita sa usa ka tawo nga naghingos og cocaine mao gikuhaan og police escort si Sara Duterte. Kining atoa pangutana lang, no? Kay ako nagtuo ko nga gisugdan na og ipit, gisugdan na og piit si Vice President Sara Duterte sa Marcos administration tungod kay nahimo siyang collateral damage gumikan sa kanunay nga prayer rally sa Maisog. Kani manggong rally sa Maisog, grupo sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte magsige lang og panaway ngadto kang Presidente Bongbong Marcos. Wala gimo sige panaway, sige tira ngadto sa Marcos administration ang kining mga tawo nga motambong sa Maisog rally nga gipaluyuhan usab sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gani ni adtong adlaw nga Lunes dunay ni-circulate diya sa Facebook, sa social media, dunay gipagawas ang mga supporters ni Duterte mga kabombo. Grabe naman punto katumaog kuan, katumaog video nga din dunay naong ni kininiag Bongbong Marcos sa mga kabombo nga naghingos og cocaine, no? Gipagawas sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Los Angeles, California nga pareha og naong ni Presidente Bongbong Marcos nga naghingos og cocaine. Apan ang maong video una nang gihimakak ni Bongbong Marcos nga dili to siya. Usa to kapiki nga video nga giedit nga ang naong pareha ni Bongbong Marcos mga kabombo. Mo nang NBI karon nangita na og mga bugat nga mga ebidensya kung kinsay nag-upload sa maong video, kinsay nagpakatap sa maong video para filean og kaso mga kabombo. Kay malisyoso kaayo ang pag-upload sa maong video nga usa ka lalaki giedit ang naong parehag naong ni Bongbong Marcos nga gahit-hit or gahingos o cocaine mga kabombo. So klaro ba to? Klaro ba to nga piki to nga video o nya
Pare-pareha og naong ni Bongbong Marcos pero dili to si Bongbong Marcos. Na ba maghingos og kukin nga mag-video-video? Na ba maghingos og kukin nga mag-video-video? Bawal gud na maghingos og kukin, mag-video-video day ka. So lagtod pa ka istorya, binuang to, malisyoso to aron sa pagguba sa pagkatao ni Bongbong Marcos, mga kabombo. Nakabantay ko karong tuiga nagsugod og aslong ang tinagdanay nila ni Presidente Bongbong Marcos og Sara Duterte. Nga unta maayo man unta ang ilang panaghinigalaay, ang ilang friendship, okay pa unta kaayo. Ligon unta kayo ang ilang tandem, mga kabombo. Kung wala pa ni salida si Congressman Martin Romualdez, kung wala pa ni siya ng ambisyon nga magpresidente, dili unta maguba ang panaghigalaay nila ni Bongbong Marcos o Sara Duterte. Diapay Martin Romualdez manghatag og bugas, isuwat manon ang pangan sa sako, mga kabombo. Sakos bugas manghatag ito yan ay suwat Congressman Martin Romualdez, manghatag kadina kinahanglan panapanay ang pangan diha. Onya si Lisa Marcos ang first lady, mga kabombo. Bad shot na pod nga to kang Sara Duterte. Gumikan kay every time nga naay rally sa maisog. Onya sa wayon si Bongbong Marcos, labi na si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nganlan yag sabog bangag si Presidente Bongbong Marcos, perting agik-ik og katawa ni Sara Duterte, mga kabombo. Mo nasuko si Lisa Marcos kay daw sa nainsulto og maayo gibugal-bugalan iyang bana nga presidente sa nasod sa Pilipinas, mga kabombo. Mo na nagtuog ko daw sa di na ni mahilot ang ilang kasungian tali sa mga Marcos o Duterte. Wrong move kaayo kung anong nidagan og Vice President si Sara Duterte. Ang momentum naa naunta sa mga Duterte, may pamidagan na lang to og presidente si Sara Duterte, mga kabombo. Nagmahay-mahay ang mga Duterte nganong mitandem pa si Sara ngadto kang Bongbong Marcos, mga kabombo. Kini manggod si Sara Duterte, gihangyo manggod ni siya ni Senador Amy Marcos nga maoy mo tandem ni Bongbong Marcos, mga kabombo. Kasi Bongbong Marcos ng ambisyon man siya nga magpresidente, kay niingon man iyang mama si Imelda Marcos, Bongbong Marcos, sa dili pa ko mamatay, ganahan ko nga mamahimo kang presidente sa nasod sa Pilipinas. Mao na naning kamot ang mga Marcos nga mamahimong presidente si Bongbong Marcos, mga kabombo. Mao na nga ilang gigamit si Sara Duterte nga motandem ni Bongbong Marcos, kay perteng kusuga ni Sara Duterte, mga kabombo, daghan siya mga butante. Kung dili patungod ni Sara Duterte, dili man ni makadaog si Bongbong Marcos, mga kabombo. Onya namoy boy na pod si Basti Duterte, si Mayor Basti Duterte, namoy boy na pod ngadto sa mga Marcos. Kay kung dili patungod sa ilang papa, kung dili patungod ni former President Rodrigo Duterte, dili malubong sa libingan ng mga bayani si kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr., mga kabombo. Nagmahay-mahay ang mga Duterte o naibaw-an pa ngayon ani ang dagan sa politika, may padalang kuno wa na lang mutandem si Sara ngadto kang BBM, mga kabombo. Unsa man po ni si Congressman Martin Romualdez, ni salida man og kalit ng ambisyon man po nga magpresidente. Layo pa kayo ang 2028, gasugod naman og pamugas-pugas, mga kabombo. Giguba na magsugod si Sara Duterte, mo na nasuko po ning amahan ni Sara nga si former President Rodrigo Duterte, mga kabombo. Normal man na sa amahan mulaban sa anak. Mao na nga ang amahan si balik-balik si Bongbong Marcos kuno bangag adik sa cocaine, pangutana nganong karon pamansad ni